Feel ko na siya dari. Ako di na kabayo. Nasli kabayo? Saan? Patay nih. Iban kayo blurred naman ako kuan ay. Iwa. Wa pa ni manguha ng mga samad ba? Di pa ni manggawa sa mga samad ani. Ay, pwede din ito sa diyan ng agin, no?
Mana ni mong bukid din na hinlo na pero sa loyo gibiyaan. Gibiyaan og hagbas. Wah. Anak man si Rio pun ma'am, yaga-yaga on kita ke Davao. Anak mayang amahan anak tutut bang. Anak mong bata ma'am. Ay iya tulong nagtuon. Pagbutan ron sa kanang bangko saya papa ma'am. Iya man pulis pun ma'am. Ay tulak-tulak pod. Oh, nang anak ko si Siltiin. Nang anak pati na tawo ni kasi. Utong katawa lagi. Bong gitu. Kakao sige magtulong yang ni papa. Iki ang si Siltiin ma'am. Nang kan si ma'am palawa na ibigin na. Tutus bangko lagi. Loob ni Oh. Ito lagi yan, naalas ko ulit daw pero yaw. Oh, yan ako kaya. Gani diri ada yung tato. Mabot tadi tuh gong? Dagan mulai dari. Dari ada yang guwapo ti oh. Dari yang guwapo pa. Ayun wala lagi foto na yung tugasan. Di lang iputloy para landong-landong ba. Lima lagi bisa makatay dia. Dili man kayo mo buhilo kay una man mabaw ayaw mo magtubos ako ro. Ay magtilok ning kwan niya ba from hindo tan-aon. Odi na ko saging di mo aning ni Daniel dire kaagi sa bugtong ito. Ako. Agi ni kabayo. Ano lagi daw gapo na ada itan. Kuan man na imo man ang kahi dahi. Nagluto din ako sa trabaho. Ang kanindira. Mo ni siyang pugon. Pugon.
Hindi dito. Naghan ang nakari sa sundo. Nagubol ang kuan. Nahayag na. Tungas na pod. Gani. Una Paano sa ako kadala? Sige lang. Nabi rin pala. Ya. Ya. Ya ba? Ano na po? Sabok mo dito na daw karit. Nay. Karit tuloy. Ano plastic? Masih jatuh magkaret. Ano nang kalit ko sa buhok? Mungkin magkakatak. Untuk magkaret. Ako magkaret, ako pa dito kawayan. Ako pa dito kawayan. Ini ko. Wala kayo ba? Sa man kamera na eh? Okay na na-play na na. Ayan na. Sige na nag-andar. Yuman. Narang ka hornal o, doha ka mo. Away na mo day. Ayaw na yung hornal. Kita.
Sini, wala na ni. Uy, naay nangka. Ah. Ayun, nalata. Kasayang. Karang isa ya, hindi mo na. Jadi gue diket-ket. Ay, hilog na dyan. Gi, wala. Wala ang sintensyahan. Ay, lagi rin. Ay, gila mom. Walay tama. Oh, sarap. Hala, Hindi mo ko daw na yaw. itsa di ay. Asa pa niya kaya? Masa. Eh, ito ko ang. Hindi lang. Ano dito kung kamot dito. Isa ka na ugas sa kapatid. Oh, kagaon na huwag nang yuta.